Unang usag gatos ka mga barangay sa Misamis Occidental makadawat na og brand new rescue vehicles. Province-owned hospital ug mga LGU sa unang distrito makadawat og tagsa ka mga ambulansya. Maripot si Bad Kumapas. Ensuring a safe, secure and disaster resilient nga probinsya mao'y usa sa bisyon nga gustong masiguro sa asinso Misamis Occidental Administration obo sa pagdumala ni Governor Henry E. Waminal aron mahatagan pa og dakong importansya ang disaster risk reduction and management sa probinsya. Kini ang usa sa unod sa speech ni Governor Waminal atol sa iyang unang State of the Province address bag-uhay pa lamang. Usa sa gilantaw sa gobernador mao ang pagsiguro nga luwas nga komunidad kundiin ang mga misamisnon magpuyong malinawon uban sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya. Tungod niini, isip kabahin sa inisyal nga mga paningkamot sa gobernador uban sa mga board members sa pagpangulo ni Vice Governor Wing Gutierrez agi og pagpasayon nga adunay magamit ang matag barangay kung adunay mga emerhensya ang kagamhanang probinsyal. Nagpalit kini og inisyal nga 100 units nga brand new patrol og rescue vehicles alang sa unang usa ka gatos ka mga barangay sa probinsya sa Misamis Occidental. Hisayran, matod pa sa gobernador nga mao kini ang katumanan sa ilang gisaad panahon sa kampanya. Iyang gidason nga tungod kay 100 units pa ang available sa supplier, pasiuna pa lamang kini alang sa usa ka gatos ka mga barangay sa probinsya nga nakakuha og straight nga kadaugan sa Team Asinso subay sa pinakataas nga percentage. Usang gatos paning ready for delivery. Diba? So, ang atong prioritization balik ta sa atong sabot atong pre-election activities. Diba? O, ang order of priority katong na straight ang atong Team Asenso. Ayan. Ay balo ko, dagan na namakpa kay halos man ninyo naka-straight ba? Okay. So, as promised in the campaign, atong i-deliver in the first 6 months, 100 units na po available sa supplier. So, munang 100 units na ang atong ma-deliver. Ang maong mga rescue vehicle nagagikan pa kini sa nasud sa Japan, pinaagi sa Toyota Philippines nga nakakontrata kini sa provincial government sa Misamis Occidental alang sa pag-deliver sa kinatibuk-ang 439 ka mga units sa rescue vehicle alang sa paghahatagan sa gobernador nga 439 ka mga barangay sa Misamis Occidental. The supplier promised. Remember nga kani nga klase sa Toyota ang allocation gikan sa Japan for Toyota Philippines. Wala na ilaing gibaligyaan. Nakakontrata na sa Misamis Occidental para madeliver ang 439. So, February or March next year, ang sulti sa supplier adunay 150 to 180 ang available. Kahinumduman nga ang segundo distrito sa Misamis Occidental pinaagi ni Congressman Ando Waminal naghatag na kini og tagsa ka mga state-of-the-art ambulance ngadto sa 5 ka lungsod ug syudad og ang dakbayan sa Usamis ang una nga nahatagan og 51 ka mga rescue vehicles alang sa 51 ka barangay. Og tungod niini, ilabi na sa mga kalambuan nga natagamtaman na sa katawhan sa segundo distrito, mao'y hinungdan nga matod pa ni Governor Waminal nga ang segundo distrito nahimo na kining gabayan ngadto sa tibuok probinsya. Tungod niini si Governor Waminal uban sa mga board members sa pagpangulo ni Vice Governor Wing Gutierrez, nag-allocate kini alang sa 15 ka mga ambulance nga ang napulo niini ihatag kini sa mga lungsod ug syudad sa unang distrito og ang 5 niini alang kini sa 5 ka mga provincial-owned hospital sa Misamis Occidental. Sa second district, si Congressman Ando gipangtagaan ang kada lungsod og state-of-the-art ambulance.
Miyo na po ang pulo ka mayor sa First District. Sana all. Pahinta ko yun. Pero kanang pahin, expression na na, bot pa sa bot, nalipay kita nga na-inspirasyon nga gihimo sa Second District nga mahimo sa natong gabayan sa tibuok probinsya o sa atong nang naalokitan 15 ka ambulansya sama anak inyong nakita Karon, kamulo na nga di-process sa planta pulo kay tagsa kada lungsod o syudad sa First District. 15 kay gidungagan og 5 additional ambulance sa atong 5 ka provincial-owned hospitals. Daghan pa nga mga kalambuan nga nahimo sa asinso Misamis Occidental Administration sa pagdumala ni Governor Henry E. Suaminal sulod pa lamang sa 120 ka adlaw nga makita na sa katawhang usamisnon ang hayag nga kaugmaon sa probinsya tungod sa daghan pang mga programa ug proyekto nga mapatuman alang sa kalambuan sa Misamis Occidental. Kini base sa gipakita ni Governor Henry E. Suaminal sa iyang State of the Province Address nga naklaro na sa katawhan sa probinsya ang direksyon sa Misamis Occidental nga mas kampante na ang katawhang Misamisnon nga ila nang nabati ang kinatibuk ang tumong sa kalambuan nga mao ang Misamisnon magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Alang sa Usamis Today, kini si Buyit Lumapas.